bisog mabuntag. Galing sagbot gahapon. Maning bunot. Bisog ba? Ang sagbot ang sagbot. Ang hipuson. Buhaw ning magkuan. Kalandakas, trabaho. Kita rin, round-round. Nabi pa ko gasugod. Gaya mo ko sa mga order, na paghaman, reparar. Sa kaman na pas gawas. O dyan ni mga laba. Katatuan na po, mga huy. Wala ko rin ka lugar po ko nagsurang-surang kay disabit pag doon ng tatay. Tug pas tatay. Yung gawas. Ano iman mabuntag. Mado na magnay mo sa kaog. Kada buntag nga ni sa kabuok. Halang nang ipakpakan. Limbahan ni nga. Ruby. Yara, tangga na. Wala man tayo isda. Wala ni sabaw na eh. Di ko na yung tubig. 5 minutes later. Hello, good morning. Daghang salamat Lord. Daghang salamat sa kinabuhi. 4 to 5 da. Sabot mo isang kumari nga mag-walking ni. Matumis babaw. Yung sa ko prepare exercise ay so yan, sugod ron. Sugod na biga po sa hapon. Nunin sa kanan, kamusta? Mamuning ayok. Hindi sa taghap. Kamusta mong kanan diha? Bigma makabalo. Salamat Ginoo. Sa daghang pagsuway sa kinabuhi. Kalanrakas. Tara. Rasin ko naman. Saka sa babaw. So, guys, kasada. Namin ang hakot. Kasarabalik. Kasarabalik mga tawana. Hala, ero. Ya, jogging kayo? Suwajan. Walk distance. Kisa man yung batay mo? Ha? Oo. Dahil ko sa ano? Kisa man sidecar? Eh, siya yata to. Ka? Sihal. Ready. Ah. Si mag-drive sa likaw? Pinila mo itong
Ilaw mo kasi putong karton. Lagi ka na ni. Mau na lagi ng para panagat na dyan ni. Iya, bisa kayo na sa ispudos. Oh. Kamay dos pudo sa do. Saan? Yan, oh. Grabe siksihawa itong nawa. Hindi yan. Ito, pagdago ba? Yan nga ka lang. Ha? Hindi, anong guan. Siksiha ba jiha? Diyan na may sentro. Bayan nung hiryot. Asa kami na niabot. Hindi lang nabagadlaw. Ato ka lasang. Ato kung mis lasang. Ato may taman siguro datos. Biyo lagi itong ilang gikuanan maringgi. Risingan. Tanaw ka? Awa. Lata. At tumutudapit at bang ilayak ya. O, di ka mo tanaw. Wow. Ada, wak mo ka nakagrabe. Ako maglakaw pag kuan niya to kurtis. Nampus kalubian. Ha? Kalubian. Kalubihan ba? Kanang atbang lagi overlooking datos alta makitaan. May kalubian at bang ila. Taoy. Yak-yak. Hungag butang ilong daan ni. Dan hindi garising. Wat mata kita. Hindi po dito tamo dagdag gaganda. Taw. Ang tatong. Pwede pag dito mo laktod sa patugbang sa labong nagaling. Dami. Dala mis mahayag. Asa patataman. Pakakaputi. Ito asa tamo sa kapag din sa kasadog na. Asa? Asam di magi yung tayo ng kwarta. Nagdigway kwarta. Gamit sunod na entrance. Nabali ay. Abitaw. Abaw. Wa uy. Wa. Parang daturata. Libot. Asang girisingan. Abot naman ta. Di ta palabi. Lakaw kay. Di, pilimiro pa man. Lani hinahinay. Lini di ay. Hindi, tuwag ko to ah. Altam. Diyan na mi. Mahayag. Labay mi sa girisingan. Desista. Galing kayo uman mi kita. Mungari ra ba enta. Di, ang laad sa food. Kaya ramang inita. Taman. Kita ko sa live nila. Salamat pa sa naghandlikod. Dahil kaaban di ah. Daga para ba ni? Mangita ni kapam. Ada dari ko Diyan na mis mahayag. Mahaya. Ginabot ng jogging. Mga nindot ng mga bayas mahayag. Kari kisa karing bayas ibabaw. Malami na panilang kalsada. Kauban ha. Dari siguro maring parong sa pangpang. Makapaduna na sigilas-tuan. Dito pa dito unahan. Baw, mao siguro ni. Wa mapagibutang. Uy, kanina siguro. Ha? Ani? Yung tanat. Na. Bay siguro nis. Kisa may. Kisa karing mga bay dani. Ano may mga. Ano? Klaro? Kapitan?
Basin ka na mag-service. Sa kalindaan sa una. Gamay yung kalindaan sa una, lapok. Kakapitan to. Huwag mahuni, maabot at higagaw na ito mga adyo. Taglimo, nung nabay bunga. Adyo pa malasing ko. Pamanok pa may alas 6. Diyan na miss. Tuk-tuk. Pero di pa din mo ito tuktukan. Bao man di ay ni. Diyan miss pang-pang. Terus beridad. Si Helen Vlogger. Karena sok bendo. Inuukog hangat na. Abot sa bidari o kuan. Tinukad. Ag mahayag. Dagto ag alisya. Paronamik. Anak sentro mahayag. Dari anuling kandihay. Atong tay mga bay pungtod. Dato kunog abihilan. Panianang kumari. Felicidad Nuhalis. Oh. Pwede di maring. Mawakwak pa ta. Mulupad ta. Patas ng panianan. Ito pa abihilan mo. Oh, tugpa abihilan. Gusto ka mga tukag dagat. Tuwa. Mupan. At sa patay mawakwak. Dari mawakwak ta kay asta lupad-lupad rata. Tuwa, patungkam. Tuwa. Green nga atong kuwas atong makita ba danis putlungkam kaning dinhi makita man eh. Wa pa ka nga tugaltam. Ano altam? Ang baha. Wa. Ato jud ka malingaw ato taon sa. Ta. Hapon. Ta. Ano hapon na? Ka na mga. Ato ba sa katubang na makita ni mo Jesus Christ. Gani. Na swimming pool. Bato swimming pool ba? Ang tata. Diyan na mga hapon. Mulas ka tag mga mura ka tag mga alas 4:30. Anak. Kapit takos bay. Puslan man way nagmahal suloy-suroy. Bitaw pa himos ning suloy-suroy lamang bakasyon pa. Pag bakasyon pag Wa pa makabuwag-buwag ug asa man manikay-sikay. Mo nang punta kay sa maning putay kwarta di tam narba. tapi sa kay gagaw ni kasinabot nga yung mag-walking me di mamutuling kinamidang baka kabaw. Isa se. Si aman siya. Sige may chat-chat nga ato tagputilin. Say aman siya. Nato bas tukloy. Mata na hinahin na tagbong. Ako na hindi ko nagtagbang kay sakto dud ni bantayin sa alas 4:30 wa baka ko tunong unsa ano ba ron. Lagi. Ato na puta dadto kay. Dadto. Ito na ba ko nupod Miss Altam. Dito man may mga apo ang itong apo kay sa mukan to. Kana di ha? Ha? Wa ko kana di. Sukad? Oo. Malingaw jud ka. Tara. Malingaw jud ka tumig Altam. Gusto ka to mag-check-in na kay Kaaban, pwede ka to mag-check-in. Dito ni sa una, kami sa Prami, katong una pang vlog ni Prami nga i-invite si Jang Idsil. Nga pa swimming pool, da, 20. Pero ang pamilya nga, da, matugingan katong pagkuhan nga, kailangan ng Prami, muragwa, pero magdalam tag 20. Oh, dahil nagpatak ng kuhan mo, ni pista. Habang dahil putahan. Tuwara ka itong hiyatuan. Dito maulah, dito. Mauoy to na dadto. Na. Oh, mo sakto mista. Oh. Yung kumaring, huwag kay... Hoy, ikaw, wala ka mapis reunion. Sa putlong kam. Sa. Apila. Classmate mi dana. Mahayag man na. Oh. Bisa udah kumbaga eskwela. Matrapot taga puti man na. Tugag taga mahayag na. Hala. Kita kan puti ko. Taga puti na. Sabi dia. Noon sa mana si Jaga. Abi kita
ba na? Pagkolo ng kapilya, manakang bahay ka niya ito. Mo ni silingan na mo. Wa kay sa inahan. Tanaw, kailan. Mauba! Hinumduman ni sa pag rino na mong bas. Kung ano may kabuk? Ano mo may kabuk? Naghahala kong namas. Krisya. Kisa may mong kaabanan eh. Ako na, doon. Kabali mo darling. Ha? Aw. Namin nagkaraw-karaw. Bata. Aw. Dagang ko pata. Da, tinungod ko sa gisa. Sabi ko na. Ako pa na ako be. Tubig ha. Buang, ay mo. Di ka nakabaw. Hoy, sunod mayo. Muati na ka. Hakang yapil ka las 10. Wa bay bukod na tong limbarok.